Ano pre? Nari ba eh, pauwi ko, tog. Pubiron ko. Noon sa ang mga linya sa kurite na putaw. Niya wala laing mo Uber, kapuya ako ng Uber. Dahil pauwi ko 40. Sige pre, mana ko. Sige, ingnan ako si amo, mana ko. Sige. Bye. Abanti gamay. Hinay lagi mahug ko ha. Ari nang palihog ko sa pala. Palihog ko. Di, hatsa. Hinay lang, kay mahug ko re. Hinay lang. Hinay, mahug ko. Saka gamay, saka. Ayaw yung unjon. Ipundo na helikopter. Mahug ko. Ituwad naman, ituwad. Gaya ng gunting, palaw. Ba't di lalim ng trabaho ah? Mahug kayo na eh. Go, prop, yeah. No.